Atong simbahon sa kanunay ang Ginoo ug dili gid kita mobulag ngadto sa Ginoo. Ato gayud siyang alagaran ug siya lang gayud ang atong simbahon igsoon. Ayaw pag-alagad og laing Dios. Ayaw pagsimba og laing Dios dinhi sa kalibutan. Kun dili siya lamang ang simbaha, siya lamang ang tahura ug siya lamang ang kahadluki. Tumano na to ang iyang kabubuton, ang iyang mga sugo, ang iyang tawag ug dili gid kita mobulag ngadto sa Ginoo. Tungod kay kung magtuman kita sa atong mga kinabuhi, tungod kay kung magtuman kita kung unsa ang naa sa atong kasing-kasing, kung unsa ang naa sa atong nahuna, kung unsa ang atong gusto nga buhaton, usahay mapahamak kita niya na igsoon. Tungod kay kung tumana nato ang atong mga desisyon, usahay dili kini magmalampuson. Tungod kay dili ka na uwil sa Ginoo. Apan kung ang Ginoo ang imong tumanon, ang Ginoo ang imong sundon, mahimo gid ka nga magmalampuson o makalahutay kagayod dinhi sa kalibutan. Ayaw himo ang Ginoo kung unsa ang naa kanimo karon. Ayaw himo ang Ginoo ang imong kwarta. Ayaw himo ang Ginoo ang mga butang nga naa kanimo. Ang tanan nga imong gipahimoslan dinhi sa kalibutan, ayaw gayud ka na himo ang Ginoo. Kung dili himo ang Ginoo ang Dios nga mo'y tag-iya sa tanan, nga mo'y tag-iya sa tong kinabuhi, siya lamang ang kahadluki ug siya lamang ang alagari. Ug labaw sa tanan igsoon, ayaw gayud pagbulag sa Ginoo. Saling ampo alagad kaniya nga matinud-anon gayon. Deuteronomio 13 versikulo 4. Alagari ang Ginoo nganyong Dios ug kahadluki siya. Tumana ang iyang sugo ug patalinghugi siya. Simbaha siya ug ayaw pagbulag kaniya. Hinaot igsoon nga sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, ang Dios lang gayud ang atong alagaran ug wala nay lain pa. Siya lang gayud ang atong kahadlukan. Magmahadlokon kita sa pagbuhat sa mga butang nga dili uyon sa iyang kabubuton. Atong tumanon ang mga sugo sa Dios nga uyon diha sa iyang kabubuton aron kita magmalampuson. Ug labaw sa tanan, dili gid kita mobulag kaniya. Siya lang gayud ang atong taming, siya lang gayud ang atong sandiganan, siya lang gayud ang atong saligan sa kanunay sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. God bless sa tanan.